Tan-awa unsa nga matang sa gugma. Hunyo 29. Tan-awa ninyo kung daw unsa nga gugma ang gihatag kanato sa Amahan, nga ginganlan kita nga mga anak sa Dios. 1 Juan Kapitulo 3 versikulo 1. Gikan sa kasing-kasing sa Amahan nga ang mga sapa sa balaanong kaluoy nga gipakita diha kang Kristo midagayday ngadto sa mga anak sa tawo. Gitugutan sa Dios ang iyang pinalanggang anak nga puno sa grasya ug kamatuoran, nga moabot gikan sa kalibutan sa dili mahulagway nga himaya sa usa ka kalibutan nga nadaot ug naguba sa sala, gingit-ngitan sa landong sa kamatayon ug sa tunglo. Iyang gitugutan siya sa pagbiya sa sabakan sa iyang gugma, sa simba sa mga anghel aron sa pag-antos sa kaulaw, insulto, pagpaubos, pagdumot ug kamatayon. Kini mao ang palas-anon sa sala, ang pagbati sa iyang makalilisa nga kadako, sa pagkabulag niini sa kalag gikan sa Dios. Mao kini ang nakadugmok sa kasing-kasing sa anak sa Dios. Ang Dios nag-antos uban sa iyang anak, diha sa kasakit sa Getsemani, ang kamatayon sa Kalbaryo, ang kasing-kasing sa walay kinutuban nga gugma, mibayad sa bili sa atong katubsanan. Walay pinakaubos nga sakripisyo kaysa sa walay kinutuban nga sakripisyo nga gihimo ni Kristo alang sa nahulog nga tawo, ang makapahayag sa gugma sa Amahan sa nawala nga katawhan. Ang bili nga gibayad alang sa atong katubsanan, ang walay kinutuban nga sakripisyo sa atong langitnong Amahan sa paghatag sa iyang anak aron mamatay alang kanato. Kinahanglan maghatag kanato og binayaw nga mga panghunahuna kun unsa kita mahimo pinaagi kang Kristo. Samtang ang dinasig nga Apostol Juan nagtan-aw sa gitas-on, sa giladmon, sa gilapdon sa gugma sa Amahan ngadto sa nagakawala nga kaliwatan, napuno siya sa pagsimba ug pagtahod, ug napakya sa pagpangita sa angay nga pinulungan, diin ikapahayag ang kadako ug kalumo niini nga gugma. Siya mitawag sa kalibutan sa pagtan-aw niini. Pinaagi sa paglapas ang mga anak sa tawo na himong mga sakop ni Satanas. Pinaagi sa hugot nga pagtuo sa maulaong sakripisyo ni Kristo, ang mga anak ni Adan mahimo nga mga anak sa Dios. Pinaagi sa pag-angkon sa tawhanong kinaiya, gibayaw ni Kristo ang katawhan. Ang nahulog nga mga tawo gibutang diin, pinaagi sa koneksyon kang Kristo, sila mahimong takos gayod sa ngalan mga anak sa Dios. Ang maong gugma walay kaparihas, mga anak sa langitnong hari, bililhon nga saad, tema sa labing lawom nga pagpamalandong, ang dili hitupngan nga gugma sa Dios alang sa kalibutan nga wala mahigugma kaniya.